Wajud kaila ani si Inday Vlogs kaning pasa. Bira ha? Mauni apol sa dagat, guys. So, kani guys, Apol na sa dagat. mangutana daw si Inday Vlogs ug unsa ning prutasa. Kana siya ba o? Ano siya ba o? Unsa daw ning prutasa? Usa kanang putasa ang takabukid rejud ang makarko. Taga-dagat. Ay ang taga-dagat rejud. Mm. Sudara guys. Dari ato ba? Sumoday ni guys. Ay. Kamatis. Kamatis daghan kay siya bunga. Mama, kamatis. Nakauli siya ma. Pero Ilhan na kayong dahon guys. Kamatis dun eh. Sus. Kung ano kailangan sa Inday Vlogs. Dugay naman wala kakaog. Kamatis sa Inday Vlogs. Kamatis sa Inday